Ni akong anak nga pinangga si Dudong nako Pidot. Happy birthday, nak. Many, many more birthdays to come. God bless you always, nak. Siyang manok, nabasag tangad. Ang sarap. Manok Bisaya. Gibutangan og tangad. Kuning manok Bisaya. Wow. Kalami aning sabaw. Tita. Gamay na lang. Ikaw kag spaghetti. Ano ka sa spaghetti, ma? Wow. Tinibuok Bisayang manok. Napay kinapayasan. Spaghetti. Kanyang tanaw siyang mga saging, no? Ato daw siya ron. Ang mga tumig sa ron. Ito yung birthday, happy birthday, happy birthday. Ah, nagkanta gid ang anak ko. Pakpak pa. Sabaw, sabaw. Ah, kaon. Oh, sabaw sad si Agam, oy. Sabaw sad. Di sabaw.